Una lang pangutanan ako ninyo, kinsa man karon yung nakitang Catholic Christian nga dunay iyang giingon nga mao ang Dios Ama. Wala man. Si Kristo nagpagkatao, nagpakita ehemplo. So dapat lang ay iunor na to ug atong himuag symbolize nga mao ni si Kristo. Si San Jose, si Santa Maria, atong buhatan. So igsuon ko, managlahi man siguro atong baruganan. Pero usa ra itong tumog. Ikaw karon no magtuog kanang rebulto o unsa diya wa kay gihimong symbolize sa imong mga pag-ampo o imong mga sa gibuhat. Di ka ba makasasala? Kamo karon nga wa magatuo sa mga Catholic style nga pag-ampo nga dunay mga picture, dunay mga ikaw karon wa kay picture sa imong founder sa imong relihiyon, wa kay picture sa imong